Sa my channel, dito ko ngayon sa Poblacion Ondol, sa Bohol. So yun guys, sa video ito, magkinig tayo sa salita ng Diyos na ihatid sa atin ni Sister Susan Caligate tungkol sa God chose you to be saved. So yun guys, sana ma-inspire kayo at ma-bless kayo sa message na mapakinggan ninyo ngayon. Ito guys, panoorin nyo ito. Ihatag. Una sa tanan, magpasalamat ako dako sa Ginoo sa iyang paghatag nako karon nga lain na pong kahigayunan nga makabarog diri sa inyong atubangan. Salamat ko sa Ginoo nga wala jud ko niya pasagdi nga bisan sa miaging simana sige ko pangutana ni Bubong unsay kanang kisay sunod wala man siya dugay pa goto nga wala jud ko ma-prepare ja mo to nga sa pagtawag ni pastora gahapon mo na nga nanikamot ko nga mabuhat na ho ang gisamo dili kanako og ang atong subject karong buwana akong basahon ang subject strength for the journey nga mabasa sa Ecclesiastes Kapitulo 4, versikulo 9 ngadto sa 12. Mga igsoon, palihog sa pagtindog ang atong masahon ang scripture. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo. Ang buwa masahay sa usa. Labaw ang gahon na iyang kabuhat. Kay may animang hanan sa usa. Kung ginagawa ang sa kapangan siya sa ilang kauban, apan kung mag-inusara lamang siya, kung niyang wala kayo pagkakatahin. Kung na maghulog sila kung mahihigan, apan kung ikaw ang usa, hindi ka mahihigan. Ang gawa tao mapagpantang kung sugod, apan yung tutugon ang mag-isara. Ang isip ito kanpin, isod magtuon. Amen. Mga igsuon. Ingon anak jud mga igsuon nga mag-ampo ta. Dalay ko ng higugmaon nga mahal. Salamat Ginoo sa imong kaayo, salamat Ginoo sa imong gugma Ginoo ug ako nga ampo diha kanimo kami Ginoo nga muyo sa imong atubangan nga ikaw Ginoo patiulwala sa matag usa ka namo karon. Ilabi na Ginoo gamita Ginoo ang akong kinabuhi sa pagsulti sa imong mga pulong karong gabi una Ginoo. Tabangi ako Ginoo nga pangitok ako Ginoo sa imong mga pulong Ginoo nga gikan gayud sa akong kasing-kasing una. Lord, wala ko'y mahimo Ginoo kung wala ka sa akong kinabuhi. Usa akong pasalamatan, pasilunggan in the name of Jesus. Amen. Mga igsuon, ang atong kinabuhi karong panahon na malisod kayo kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ug maayo gayud ang duha kaysa usa. Kay ang duha ug labaw pa ang magtinabangay anaa gayud mga igsuon ang kadaugan. Ug aduna gyud tay dugang kusog ug kalig-on sa pag-atubang sa dalan nga malisod. Kay diri sa kalibutan anaa gayud ang mga tentasyon ug uban pang klase sa mga pagsulay. Apan sa grasya sa Dios uban sa iyang presensya wala gyud ta mag-inusara. O kita malahutayon gayud sa atong panaw o sa pagpadayon sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw. Og tingod niya na mga igsuon, ang akong topic karong gabi una nga akong ikapaambit diha kaninyo, God chose you to be saved. Nga mabasa sa Juan Kapitulo 6, versikulo 44. Walay magkalian ako, gawas ko ng akong mamahal nga Wala ka na ako, maoy mo paduol kaniya, ngari ka na ako, o siya kakatapos ang adlaw. Amen. Mga igsuon, kay si Jesus man ang naghatag sa atong kinabuhi ug nagluwas ka nato.
ato siyang pasidunggan, pasalamatan sa kanunay. Mga igsuon, matuod gayud ang gisulti ni Hesus nga diri kanato nga siya lamang ug walay lain nga makahimo sa pagganoy o sa pagpaduol kanato ngadto sa atong buhi nga Dios. Ug kay gipili man kita, mututok lamang kita kaniya o magpadayon sa pagkamatinud-anon sa pagtuman sa iyang mga kasuguan. Ug aduna ako'y punto nga tulo niini. Ang una, God's love and choice nga mabasa sa Roma 9, ang una versikulo 16. Sa ato Nga nag-ingon, ang pag-ibig sa Diyos, wala na sisa sa pagbuo o sa tao sa tao, kundi sa kaluoy sa Dios. Amen. Ang mga igsoon, ang gugma sa Dios ang nagpili kanato. O pagkadako gayud sa gugma sa Dios kanato mga igsoon, kaya ang iyang kaluoy wala gyoy katapusan. Ang Dios nag-ingon sa iyang katawhan nga kaluy-an niya ang buot niyang kaluy-an. Mao ang kabubuton sa Dios mao gayoy matuman, dili ang kabubuton sa tao. Ang gugma sa Dios makiangayon. Ang gugma sa Dios mapinugnanon. Ug uban pa, ug labaw sa tanan, ang gugma sa Dios wala ay paglubad. Hallelujah. Ug gipili kita niya aron mahimong makusganon sa pagsangyaw sa iyang mga pulong. Ug adunay ako'y ikaduha bahin niini nga punto. Mao ang purpose and destiny nga mabasa sa Efeso 2 versikulo 10 nga nag-ingon, kay kita iyamang mga binuhat gihimo diha kang Kristo Jesus sa mga maayong buhat nga giandam ng daan sa Dios aron nga niini magkinabuhi kita. Mga igsoon, ang Dios ang nagpili kanato ug sa iyang pagpili adunay mga nagalain-laing mga tahas sa kinabuhi. O kinahanglan gayon nga maglakaw kita, magsubay sa maayong dalan o magsabwag sa maayong balita. Aron ang tanan makabaton o kasiguruhan o kaluwasan sa atong kalag. Hallelujah. Ug mao kana mga igsuon nga dili jud nato pakyason din ang atong ang katuyuan dinhi sa kalibutan samtang may kinabuhi pa adunay paglaom mga igsuon. Ug karon ang akong ikatulo napay sa Roma 8:28. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kayuhan niadtong nahigugma kaniya kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Ang mga igsuon, nasayod kita nga gipapuyo kita diri sa kalibutan uban sa katuyuan. Nga magpadayon kita sa pagbuhat para sa kahimayaan sa Ginoo. Ug bulahan gayud ang tanan nga nasayod sa tanang butang nga gibuhat sa Dios kay anaa gayoy kalipay. Amen. Amen. Ug karon ang atong isunod ang ikatulo nga punto nga mao ang living a life of faith nga mabasa sa Hebreo 11 versikulo 1 o ang ikaduha 17
Wait. Kaya atong unahon pagbasa ang Hebreo 11 versikulo 1. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Ingon ana jud mga igsuon. Importante gayud ang nga aduna kitay pagtuo. Pagtuo ngadto sa atong buhi nga Dios. Kay kun aduna kitay pagtuo, anaa gayud ang kasiguruhan nga magabuhat kita nga nahiuyon sa kabubuton sa Ginoo. Ug ingon man usab nga kun aduna kitay pagtuo ngadto sa atong buhi nga Dios, dili gayud makawang Ginoo ang atong mga tinguha nga magmalampuson tungod kay naa si Kristo sa atong kinabuhi. Og si Kristo Jesus lamang ang atong ginauman ug wala lain-lain. Ug ato siyang tuuhan ug kahadlukan. Kay karong panahona kinahanglan gyud nga lig-on ang atong pagtuo aron dili kita madala sa mga buhat sa mga kaaway. Ug ato pong usab-basahon ang ikaduha nga punto, versikulo sa Mateo 17 versikulo 20 nagaingon, si Jesus mitubag tungod kay wala man kamoy igong pagtuo, sultihan ko kamo kun may pagtuo kamo nga sama kadako sa liso sa mustasa, makasuko kamo niining bungtura sa pagbabalhin o mubalhin kini. Pinaagi sa pagtuo, walay dili mahimo ninyo. Mga igsuon, aduna lamang kita, adto lamang kita mutuo sa Dios. Kay sa tanang butang, walay dili mahimo kaniya. Buhaton niya ang tanan, aron lamang kita malipay, madasig, kay siya ang labing gamhanan, ug walay makalabaw sa iyang gahom, mga igsuon. Busa, kung naluya ka man, tuuhi ug saligi ang Dios nga siya ang magalig-on ug magahatag kanato og kusog. Ug ingon man magaayo sa kanang may balatian. Ug dili ta mabalaka mga igsuon, kay ang atong paglaom anaa lamang sa Ginoo. Ug ato kining kumtan ug lauman nga sa umaabot nga mga adlaw kita makabaton og kasiguruhan nga makadangat kita sa iyang gingharian nga walay katapusan. Ug karon ang atong konklusyon mao ang God choose you to give you hope nga mabasa sa 1 Korinto kapitulo 13 versikulo 13. Nagayon, busa kining tulo magpabilin, pagtuo, paglaom ug gugma. Apan ang labing dako niini mao ang gugma. Mga igsuon, sayo jud ta nga ang gugma gikan sa Dios, kay ang Dios gugma man. Ug tungod niini nga nakabaton kita gugma nga sama kang Kristo, nahimo kitang lig-on sa pagpadayon sa tanang mga bunuhaton ug sa atong mga paglaom nga dili kita mahimong maluya tungod kay naa kanato ang gugma ni Kristo nga puyo sa atong mga kasing-kasing. Kay gipilit ta sa Ginoo uban ang paglaom. Ang labing dako mao ang gugma. Ingon nga ang Dios gugma mao nga atong puy-an ug magpabilin kita uban kaniya. Ug tungod di ana ang atong challenge mao ang embrace your destiny and purpose nga mabasa sa 2 Korinto
Kapitulo 5, versikulo 17. Nagaingon, kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo bag-o na siyang binuhat, ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. Mga igsuon, sayod kita nga sa atong pagkinabuhi nining kalibutan na ato gayong gakson kung unsa man ang kaayo nga gihatag sa Ginoo kanato, kay ang kining tanan aduna gyud purpose sa atong kinabuhi. Kay kita maglalakaw man pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa atong pananaw. Mao na nga kinahanglan jud nga sa matag usa kanato ato kining itugyan ug isalig kaniya ang tanan, kay kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi wala gyud tay mahimo. Dalaygon ang Dios sa kanunay. Hallelujah! Palihog sa pagtindog. So yun guys, dito pa rin tayo sa poblasyon Ondolo, Bohol. Sana gustuhan niyo yung message na pakinggan ninyo ngayon galing kay Mr. Santusan Kaligid tungkol sa God chose you to be saved. So guys, kung gusto niyo yung video na ito, please like, share, and subscribe, and click the bell icon para maging updated kayo sa mga videos i-upload ko pa. Bye!